Ang grabe naman nakadakula na. Puso negro. Grabe naman kadakulaan. May sinturibo na ang para udo digdi mo boy. Ay ano, ang grabe. Hindi na nga ni. 4x4 ito boy. 4x4 auto. So tigtarong sa tuya ni boss na ipipakalutan na ano 8x7. What? Ano man ang sinyalan? Tutusukan mo nga ni. Tigaan. Ano na daw sana? 2, 1, 4. Padupa mo man an. Ano? Ito. Oh, walo. Oh, diyan ka na. Oh, walo. Taro. 2. Ano? Kaya nga ani. Taro. 2. 3. 4. 5. 6. Ito. Oh, yun na. Ayun na, sir, kay kadakula ho. Oh, sige. Linig. Linig. O kwa, so anong tanong boy? Ano gusto? Jackpot naman kitang duwa kay ni Kuya boss. Kontrata. Nakakontrata buboy. Oh. Budak boy. Oh. Yun na ni. Yun na. Kawan di mo. Muli Nga nga. Yun na. Para sa pagyo tagay ni. Palang 20. Jumel. Oh, dali. Nasalaning madali kita. Dali. Jackpot na naman ini. Ay, ang rabas kan duwang ini. Kasuba gunahin ko pa sana ini, oh. Nag-awan-awang pa sana ngun, yan, oh, may nakalot na, oh. Matubay ang duwang ini, oh, trabador. Ay, siya bagat pa lang kasi kuya, bot. No. Naurag. Arang tulos kan so nakalot nindo kasubaga. Nakakontrata kami buboy. Dahil di sa palang ini budak na ternungan. Ano man pala man ana kunyan. Kunyan kanyog. Pala pa. Waya. Oh, dahil muna baga kung paano kay Rarom. Probe na baga ini. Ano ang gibaw nindo diyan? Tapos kontrata ni Buya CR. CR? Puso. What? Ano ang grabe naman nakadakula na. Puso negro. Grabe naman kadakulaan. May sinturibo na ang para udo digdi mo boy. Ay ano, ang grabe na an. Kabagay ingat ang sa mga bumangkay man ang sa mga katarano. Bilang ko lang. Pada pwede mag-extra lamang diyan. Ay. Extra. Anong extra? Kung sa rin ni Rarom na. Alat ka. Andaga bagang ini oh. Kipay indoy. What? Dahil kami labot, basta kami nang Kami, nakakontrata. Ano labot ni kung kaysa inidaga? Basta kami pagkalot digding. Puso negro. Bahala ka mo dyan. Pag naling ka mo ni Pay Indoy, Urigi boy, matagas-tagas. bako man si Pay Indoy dyan. Nasa Manila si Pay Indoy. Nagtrabaho ka mo dyan. Nadaya mo ito, nagpapatrabaho pa. Kaya, kuya mo, ito yung matapos na kita. Uy na. Yan. Grabe, mga may gusto man na duwain na. Matagason pa boy. Pag nasislaw ka mo ni Pay Indoy, may da ka mo. Hayo! Pangkulong isa kami. Uyang pati dyan suake. Si Fiber, to yan dyan. Ano, mapakalot ka man? Dahil man ako mapakalot. Fiber, suda nga mo ligyaw. Pikalot ang kaduwa. Madara. Bayad na ni Buboy. 20 mil kontrata kay ni Buboy. Kasi nagpatrabaho kaan. Ha? Si Pay Angge. Nahiling mo, bako man susukag sa lirikaan. Iusip ko kamong duwa. Maduman ako kay Fiber. Iusip. Mga paingal ulit kita pirak na bagay ni boy. Sa. Fiber, Oh. suda ka mo ligyaw. Inintrang kanduwang ini, kinaralutan. Uduan daa. Bahala ka mo dyan. Ano ka, balik ka? Daan na.